May hapon, miaging December 24, 2010, ang akong classmate sa seminaryo sa una nga napari pod, usa sa siyam nga nasamdan tungod kay samtang gamisa sila, gilabayan og bomba. Humaniyag kaayo, abi namog muuli na siya sa kamigin. Pero hangtod karon nangalagad gihapon sa maong lugar. Ako sang giingnan, nganong dili na makamuuli, nga kuyaw man imong kinabuhi diha. Ang iyang tubag, wala manggod si Kristo magtudlo nga mubalos ta. Nagtudlo siya nga mupasaylo ug mupasaylo ta. Ug maunay akong kanunay gisulti sa mga Kristiyano nga naa dinhi. Mga igsuon, that is the heart of Jesus. Kung imong tanaw ng ebanghelyo karong adlaw Sabado, ang mga makasasala maulaw ba na sila muduol sa limpyo nga Hudiyo sama ni Jesus, kay sila gisalikway baya hugaw. Pero ngano man nga sila mismo ang nanguna sa pagduol kang Jesus, so nabati nila nga dili sila hukman ni Jesus, dili sila i-condemn ni Jesus. That is the heart of Jesus. Naa ba na nato mga igsuon? Urbasin naa hinuon nato ang kasing-kasing nga sama sa mga Pariseyo. Kusog kaayo mo judge, kusog kaayo mo condemn. Ang problema pagyud, dili nila makita ilang sala, di pagyud sila muangkon nga nakasala. Mga igsuon, do we have the heart of Jesus nga mopasaylo ug mosabot? Or do we have the heart of the Pharisees nga very judgmental, very condemning, dili mo angkon nga nasayop, dili mo tan-aw nga sila nasayop? Asa ka ta na mga igsuon?